good ang president reserve. Ba? Goodbye. White hair. Oh, diba? Lahi ra gyud. Plano bigyan to na ako nga dili na ko magpa-color, di gyud ko magpa-color, no. Pero saon man gyud nga kuan gyud lahi ra gyud. Pisag yung kong buhok. Diba? Dagan ka. Ang gidagan sana. Di man ako kamauna. Tiris-tiris lang eh. Gawin mo mga Thank you. Murag nagian sa Bagyo. Manami pa niya pon. Hindi na akong giluto. Ulo sa tangigi. Dibutangan ako gulay. Talong. O mga panakot. Sa lugar. Wala lugar na. Natilok. Narambukog oh. Ebidensya. Bukog na. Kasi makaingon na po mo na makako. Bukog na. Bukog sa ulo. Sa tangigi. Ulo rabay. Gipalit na to. Kay mahal mga itong unod. Di, lami. Hurot gyapon kay giun-un man nako. Gibutangan din sa tanang panakot. Sa lugar. Di mo. Sa lugar na. Burag wala na. Kuan. Burag na bagyuhan. Nangagi. Diba? Maayong buntag sa atong tanan and for today's video. It's another day ha. It's another day today. So, part sa atong video karon, ato ang sudan sa atong pamahaw, mauni ang ato ang sausage with egg or egg with sausage, whatever, basta kay egg with sausage, and then naada yun tay bolinaw nga gagmay o lugar sa lugar na lami kay sa na paborito na namo diri tanan, and then ang ato ang sopas sa lugar na sopas sa lugar chicken ang sa lugar na diba may pasupas-supas pa diri nga side ang sa lugar manay and for today's video mga auntie og manawag na tas atong mga kaubanan landi na mo. Auntie Yayang. Mo manggod nang anong gigamit nako ng auntie sa ako ang vlog Auntie Yayang kay tungod man na kang CD kay si CD is part man sa among vlog. Diba CD sa sleeping sa sleeping amo ng CD magamit kag unlan na may unlan sa ibabaw dalikyatan sa nato na to. Hagkap na kaya kong ulo. Dalikyatan sa nato ni atong pagpakolor sa atong buhok. Ha, atong dalikyatan. Chalukar na. Halina mo, mamahaw na mo. Mamahaw na ta, mamahaw na mo na no.
Nagpa-color ko sa akong buhok, auntie, kay ako man jud ning giingon sa akong kaugalingon nga never jud ko magpa-color sa akong buhok. Bahala na din ha, no? Daw bi kay nasantop magid sa akong nahuna nga mura maglahi ra gyud, no? Kay daghan baya to dinhi kuan, katon dinhi o kani diri o di ba wala na sa lugar na igahom sa kwarta, no? Wala na to dinhi, di ba daghan kay to diri ga pangapay ang mga uban ta dinha na. Mao nang ato na lang ning kuanan piyungan. Shout out to Vincent Calicdan. Didto ko nakapadulong kang Vincent Calicdan. Thank you so much Sir Vincent sa pagpagwapa sa imuhang amiga nga si Che Vlogera, di ba? Didto kang Vincent mangyud ko. Kay actually didto kay Abil, shout out kay Kagawad Abil, basin mananaw siya aning ako ang akong mga kuan karon mga istorya, no. Basin wala si Abil kay busy na baya na siya, kagawad baya, no. So nung didalikyat na lang gyud ko didto kay Sir Vincent. Kinsa tong gusto magpagwapa, adto lang mo kang Sir Vincent Calicdan sa iyahang parlor diya sa may Agusan. Black gyud sa Agusan Elementary School. Ka-black na diya nga side. Kung gusto magpagwapa, kung gusto mo nga mawala ng inyong mga uban diya dapit sa inyong agtang, adto lang mo kang Sir Vincent Calicdan. And that will be all. And I thank you. Sabi niya itong mga kaubanan. Uy, buro magwagi pang gutom. Bay, Alina, bay! Pang! Halina, mamao na ta! Kay human naman taog pamahaw mga ante og angkol. So, syempre, unsa pay buhaton. So, diritas kusina. Diritas kusina. Medyo ubay-ubay ni atong hugasonon mga ante. Manghugas tagkalingaw mga ante kay kuan ka na. Proceed na punta sa lain atong buhaton. Sabi kung buhaton karon na. Ipakita na ko to sa adlaw katong kuan. Itong mga panglabhan ako nga gipanghanger. Mana niyang pagpanghugas. Nanglaba man ko atong mga ni. Ansa gatong adlaw ako nanglaba burag. Ansa tong adlaw ba? Lunes. Atong Monday na. Gipanghangir man na ako akong mga kuan mga auntie, akong mga akong mga labhon nun, ako ra nagipanghangir kay para dali ra na siya haon labi na karon nga gaulan-ulan. So ato ra nang ipanghangir. Ato na ning waswasan atong kuan. Atong mga hugason. So na pangwaan og mumho. Pangwaan na nato mumho, aya day nato sabunan. Mungkin na siya proper yun nga pagpanghugas. Kuhaan sa mumho, ana, kuwag mumho. Dalikyatan na lang po din nato. No? May na lang naatay mga kuan, di ba? Mga ma-share nga idea ba? Nga, pangwaan sa na natog mumho. Aya nato na sabunan. Ana. So, napay uban diri kani. Kuan sa ni nato daan. Napanguan sa nato nagmanga mumho. Ha? Sabay? Sa nang kuag mumho. Balin sa na nato diya. Kaya mga inani, aya day nato na sabunan. So, di ba? Ana ra mga auntie, ana ra ka simple. Nya, ang kana sa dayong mga on nga, igo ra mo mga on nya. Dili mo manghugas. I-arrange pud taw na inyong mga gipangkanaan dito sa Bangira. I-arrange dili kay burabag na bagyuhan. Luoy taw kay ang manghugas. I-arrange pud na naamoy tayo magkaon nya pag-arrange sa inyong mga kinanan dito sa Bangira na dili ninyo i-arrange murag tawag na bagyuhan. Luoy in taon kay ang manghugas. So mura to mga auntie, daghang salamat. Please don't forget to subscribe our YouTube channel, Tony and Titing. Thank you so much and have a nice day. Bye!